May gabi sa tanang mga kahigalaan o kaigsuunan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa Pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmarinas, Probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong Buluhaton, Luzon, Visayas o Mindanao ug sa nagalain-laing dapit sa Tipu Kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo, apansadili pa, tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Philippians chapter 1 verse 21. Pilipos kapitulo 1 bersikulo 21. And the word of God says, Tungod kay alang kanako ang mabuhi pinaagi lamang kang Kristo ug ang mamatay usa kadakong ganti. For to me to live is Christ and to die is gain. Ang kamatayon mga kaigsuonan, mga kahigalaan kanunay kining hulga sa atong kinabuhi niining kalibutana. Gitawag kini ni Apostol Pablo ingon nga kaaway and then gideklarar ni Apostol Pablo nga kaaway ang kamatayon gumikan sa sala. Tungod sa sala, nagaatubang kita sa tunglo ug paghukom sa atong Ginoo apa ibang ebanghelyo naga saad kanato sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan ang pulong sa Ginoo nagahatag ka na, kanato sa maayong balita sa pagpakigsaad sa Ginoo ug sa pagkamatinud-anon sa Ginoo nga iyang tumanon ang iyang saad mao nga ang atong assurance or kasigurohan adunay mga haligi kini nga gipadayag sa bibliya ang unang haligi sa atong kasiguruhan sa kaluwasan mao ang testimonyo sa balaang espiritu sa atong kinasuluran the holy spirit bears witness with our spirit nga kita mga anak gayud sa Dios mao kini ang kasiguruhan nga gisagup kita sa panimalay sa Dios gisagup kita sa atong Dios mismo ang giingon sa Romans chapter 8 verse 15 hangtod sa 16. Tungod kay wala ninyo gidawat ang espiritu sa pagkaulipon aron mahadlok pag-usab, kundi midawat kamo sa espiritu sa pagsagup nga tungod niini mutawag kita og Aba, Amahan. Ang espiritu mismo mawang nagpamatuod kauban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. So it's the inner witness of the Holy Spirit. Usaka basihan sa atong assurance of salvation, or kasiguruhan sa kaluwasan. Ang ikaduanga haligi sa assurance maok kining outward objective testimony of our life. Ang panggawas nga testimonio sa atong kinabuhi. Uganunay kining gihizgutani ni Apostle Pablo sa iyang mga sulat, mga kaisugunan. o naghisgot kini sa kamatuuran nga sumala sa pagkabalaan sa atong buhi nga Dios. Ang Kristohanon nagatuo nagasalig sa atong Ginoong Hesus Kristo lamang alang sa kaluwasan sa iyang kalag, pero ang iyang pagtuo dili baog mga kaigsuonan. Mamunga gayon ang tinuod nga pagtuo. Yes, nagasalig siya sa kamatuuran sa pagtuong Kristyanismo nga makaplagan sa Biblia apan kini nga kamatuuran kini nga pagtuo na munga gayod o bunga sa pagkabalaan this is the fruit of regeneration for example Titus chapter 2 verse 11 hangtod sa 12 ang giingon dinhi tungod kay nagpakita ang grasya sa Dios nga nagdala og kaluwasan sa tanang tawo nga nagtudlo kanato nga pagkahuman natong gisalikway ang pagkadautan this is repentance ug kalibutanon nga mga kahidlaw kinahanglan kitang magkinabuhi nga adunay kaligdom matarong og balaan sa kamulong nga panahon so this is the fruit of holy living ang giingon sa Titus chapter 3 verse 5 Giluwas kita niya dili tungod sa mga buhat nga atong gibuhat diha sa pagkamatarong kun dili pinasikad sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas sa pagkatao sa paghugas ug pagkatao pag-usab ug sa pagbag-o pinaagi sa Espiritu Santo so aduna gayoy kabag ang tawo nga tinuod nga nahimong magtotoo o gidipinsahan ni Santiago ang pagkamahinungdanon sa bunga sa kaluwasan nga mao ang pagkabalaan as a validation sa atong pagtuo pinaagi sa atong maayong buhat Santiago kapitulo 2 bersikulo 17 hangtod sa 18 ang giingon dinhi mao nga ang pagtuo nga naginusara kung kini walay buhat patay kini apan adunay mo ingon aduna kay pagtuo ug ako adunay mga buhat ipakita kana ko ang imong pagtuo nga walay buhat ug ipakita ko pinaagi sa akong mga buhat ang akong pagtuo. So you see, ang good works mao ang nagvalidate kung tinuod ba gayud ang atong pagtuo or dili. Ang ikatulong ah, haligi sa atong assurance mao ang kasiguruhan sa mga saad sa atong Ginoo. Nagtuo og nagsalig kita sa saad sa atong Ginoo. Ang atong paglaom pinasikad sa mga saad sa atong Dios gumikan kay ang atong Ginoo dili mamakak tinuod gayud siya sa iyang mga pulong Titus chapter 1 verse 2 ang giingon din he sa paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan sa wala pa magsugod ang mga panahon gisaad na kini sa Dios nga dili mamakak so ang atong Dios dili kayon mamakak og nagsaad siya kinabuhi walay katapusan sa tanan nga nagatuog, nagasalig kang Kristo lamang ingon nga Dios og manluluwas bugtong Dios og bugtong manluluwas ug ang pinakahaligi niining tanan mga kaigsuonan mao ang kamatuoran nga gipreserbar sa Ginoo ang tanan niyang mga linuwas iya gayon nga giampingan mao nga mupadayon sila hangtod sa katapusan isip pagpamatuod ng mga anak gayud kita sa Dios. 2 Timothy chapter 1 verse 12. Ang gingon ni Pablo dinhi, ug tungod usab niini nagantos ako niining mga butanga apan bisan pa niini, dili ako maulaw tungod kay nailhan ko ang akong gituuhan ug bug-os akong nagtuo nga maampingan niya akong gisalig kaniya ni adtuon niyang adlawa. So, ang gitugyan nato nga pagsalig sa Dios nga kita iyang giluwas pinaagi sa iyang grasya, iya kining ampingan hangtod sa katapusang adlaw. Mao nga ang pinaka-assurance nato, ang pinaka-kasiguruhan naka-fixed or naka-angkla sa atong relasyon kang Kristo. Nahiusa kita kang Kristo pinaagi sa pagtuo. Nahiusa kita kaniya and we know him intimately. Ug ang adlaw sa paghukom mao ang magapadayag nga daghan kayong mga tao nga wala gayud di ay makaangkon niini nga relasyon diha kang Kristo. Gumikan kay wala man sila makapadayon ug nagbuhat sila og sala, wala mamunga og pagkabalaan. Mao kini giingon sa Matthew chapter 7 verse 23. Walay pruweba, walay pagpamatuod. Ang giingon din he, o kung mahitabo ka na, muingon ako kanila, wala ako makaila kaninyo, sukad masukad. Palayo kamu kanako, kamong nagbuhat og dautan. So kining mga tawhana, active sa church, mitawag usab sila kang Kristo isip ilang Dios. Pero palayason sila sa ginoo sa adlaw sa paghukom. Gumikan kay walay bunga ang ilang pagtuo. Ang tinuod nga pagtuo mamunga gayon. O gitudlo ni Jesus pinaagi sa sumbingay nga paagi ang relasyon sa magbalantay sa karniro ug sa mga karniro mismo. Si Kristo ang magbalantay, kita ang mga karniro. Ang gingon sa John chapter 10, verse 27 and 28, Gipaminaw sa akong mga karniro ang akong tingog, ug nailhan ko sila, ug nagasunod sila kanako, hatagan ko sila, ug kinabuhing walay katapusan, ug bisag kanus, sa dili gayon sila maalaot, ug dili sila mailog ni bisan sa gikan sa akong kamot matud pa ni, Richard Phillips sa iyang pagpasabot ni ini nga passage mga kaigsuonan ang iyang giingon ni adtong naghisgot si Hesus mahitungod sa kasiguruhan sa atong kaluwasan gibutang niya kini sa konteksto sa personal nga relasyon nakaila ang akong mga karniro sa akong tingog ug na, nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. John chapter 10 verse 27. Iyang gipakita ang ang atong kasiguruhan sa kaluwasan pinasikad sa mga saad ug plano sa Dios, mulambo lamang diha sa inugmad nga pakiglambigit uban kaniya ingon nga atong Dios ug manluluwas ug pinaagi sa atong pagkaon ingon nga mga karnero ni Kristo sa sustansyadong tinapay nga mao pulong sa Dios. So ang pulong sa Ginoo mao ang bugtong pasikaranan sa atong kasiguruhan sa kaluwasan. Ang saad sa Dios mao pinakabugat nga haligi sa atong assurance of salvation. Gumikan kay siya ang Dios nga dili makamaong mamakak ug ang iyang gisaad iya gayud kini nga pagatumanon. Kini nga kamatuuran kinahanglan nga atong pagasaligan sa mga kahigalaan na to, nga wala pa yun makabato ni ini nga kasiguruhan sa kaluwasan ang pulong sa ginoo nagaingon nga ikaw makasasala ang Dios balaan dili nimo kayang kabuton ang pagkabalaan sa Dios pinaagi sa imong maayong buhat no ang imong maayong buhat hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios ang buhat ni Kristo ug ang iyang sakripisyo ang iyang dugo mao ang iyang gihala didto sa krus giula aron ang mga, mga makasasala nga susama nimo ni ug susama kanako mapasaylo ug maluwas ug pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios busa hinulsuli ang imong sala higala ug salig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas ug ikaw maluwas magampo kita wa among buhi nga Dios salamat sa imong pulong niining taknaa among gipangayo nga mamunga gayod ang among pagtuo ug maayong buhat isip pagpamatuod nga tinuod kini ang walay bunga dili tinuod ang iyang pagtuo hinaot nga dili namo limbungan ang among kaugalingon kung kami nagaangkon nga magtutuo kami pero ang among kinabuhi Si sikreto di ay nga in love sa kasalanan hinaot nga imo kaming tandugon ipadayag nimo ang tinuod namong kahimtang ug imo kaming iduso Padulong kang Kristo. Gumikan kay si Kristo lamang ang makaluwas siya lamang ang bugtong Dios og manluluwas ug dili ikaw mo balibad kanamo o Dios kung kami mo duol kanimo hinaot nga magapanglihok ikaw sa among kinabuhi sumala sa imong saad wala di ay nag nagadepende sa among abilidad ang among perseverance kung dili kanimo sa imong gahom ug sa imong saad nga dili gayud ikaw mamakak ampingan nimo ang tinuod nimo mga katawhan in Jesus name we pray amen Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.